Ingon niya panganak pag-usab. Dili pinaagi sa madunuton nga binhi. Apan pinaagi sa dili madunuton, pinaagi sa pulong sa Dios nga buhi o nagapagpiling sa kahangturan. Mabasa sa unang Pedro, Uluhan 1, tudling 23. O karon mga higala, aniya kining sugilalon nga naguluhan. Cruz o Diablo! Kanindot paminahon, Chris. Kung unsa ko sa gagmay pata mga bata, maugyapon ako karon. Bililhon ka kain ako tungod kay sukad itong nagkailata hangtod sa dugay ng ngawa na magkita. Apan ni ka pirmi sa akong huna-huna. Kay pirmi kay nagsamok sa akong huna-huna. Ay, mangutan ako nimo. Ikaw ka ha? Nga itong wala ta magkita. Misamok ba ko sa imong huna-huna? Nagsiki ka handom na ako, Chris. Wow. Kalain gud ay nimo. Kalain gud ay nimo, Chris. Bitaw, dili gid ako malintag katong tanan Crisanto. Ambot pila ka to kay kayon nga mabaw lang ko nimo. Matag Sabado, pirmi ka na akong huwaton sa gate. Tawangan ko din ang tirya nga mapagawas na ako ang mga basura. Matag Sabado ka man magkuha sa mga basura. Apan pilasab ka Sabado nga dili ka mo ato sa amo aron kuhaon ang basura. Dili ka gani mo abot mag-uol ko. Ambot sab ngano? Ama-ama na sabon din ang terya. Unya ko mo tunga ka gani. Malipay ko. Ambot ka nung malipay sab ko. Nganong kalit ka man lang nawa. Ang butang ko ipasabot. Ngano mo ka na mo pakita. Hangtod nga wala gyud ta magkakita. Nagkita tagbalik. Dagko na ta. Tinuod ba nga dili ka gyud mawa sa kong huna-huna? Pirmi gyud ka pangitaon sa kong huna-huna, Chris. Ambot ngano sab ka ha? May pahiyong siya. Labing una tingali kining higayon na nga. Nakakita ko ni mong mipahiyom ka. Pirmi na tang magkita, doktora. Bitaw, nalipay ko, Chris. Nalipay sab ka? Ang tinuod. Sulti pa, Chris. Gusto na kong paminaw ang imong tingog. Kung unsay tinuod. Hilam ko magpasalamat sa mga tao nga sama sa imong amahan. Sasama sab nimo, doktora. Tinuod? Sasama ninyo. Nindot kayong tipigan sa kasing-kasing sasama usab namo. Lugay na. Ipasalamatan ka na nako sa hilom. Lugay na. Kaniadto pa diyang nailan og nasabtan ka na ako. Nga homo kay gibati og kaluoy so sa kabata nga samang kahugaw og kabaho sa basura. Pareha sa baya ang tao, Chris. Pareha sila nga binuhat sa Ginoo. Kung sa imong gininhawa, mausab ang akong gininhawa. Kung sa naghatag ni mo kinapuhi, mausab ang naghatag sa akong kinapuhi. Ayaw. Kay lahi na gyud kaayo. Langog ang among nahimutangan ug dili na ngay isulti pa nako ang inyong nahimutangan. Makaluluoy na kaayo ang kinabuhi namo. Ug mao gyapon, dili na nako isulti kung unsa man ang inyong nahimutangan. Tabanganan kayo nga among kinabuhi. Ug dili na nako isulti ang inyong kinabuhi. Sasama ninyo nga permi na akong gipasalamatan. Permi na akong gipasalamatan ang sama ninyo o sa imong amahan. Tungod kay mibati og mipakita og kaluoy ngadto sa angling kaluyon tabangan. Ang paghimugso sa tao parehas ra, Chris. Dili ko mutuo sa giingon nila nga may nahimugso nga nagtangag na daan o kutsarang bulawan. Kaya ang likon yun kaing kamatuoran nga kitang tanan sa atong paggawas na dini sa kalibutan. Huwag kita gibit-bit. Huwag kita gida. Mausap po niya sa atong pagbiya dinhi. Huwag yapon kita mabit-bit. Huwag gihapon kita'y madakris. Ang imong giusgutan mo ang paghimugso og ang kamatayon sa tao. Apan wa nimo hisguti ang kahimtang sa matag tao samtang buhi pa sa kalibutan. Wa nimo hisguti ang kabus og dato sa tao kung unsay kalainan, kung unsay gintang. Mayroong danon nga mo pauli isa sa nagbukat nato nga putli ug limpyo ang atong kalag. Ang kahimtang sa dato og pobre mulapay lang na
Kay dili ko ni nato madahuman sa atong kamatayon. Gabi na. Mupauli ka pa. Salamat kayo sa imong pagpakigsulti na ako, Chris. Ang tinuod, ning higayon na, nalipay kaayo ko. Kay para na ako, muingon tingali sila nga kadito kaayo ta nga nagsulti. Pero para na ako, nihatag ka na ako taas kaayong panahon nga magkasulti ta. Pero, last na lang nila akong pangutana, ha? Dili na ako mangutana ni mong usap. Gusto na ko maibaw. Naguna-una ka basab na ako, Chris? Gidahig sab na ako ang imong pagkatik. Gawa sa imong pagkatik. Daw sab kaayo ka. Kapila raman unta kun ingon ka nga. Naghuna-huna sab ko nimo. Ako maghuna-huna nimo. Humanang istorya. Sige, Hoy! Alin ako! Nagluto kog budbud. Imo man ni paborito. Kaon Paglutog daghan, Tansing. Ha? Magluto kog daghan? Uto ni mo kaon? Ipanghatag sa masilingan, Tansing. Lisura kini mong tukaron, uy. Lisod kay kang sabton, Chris, ay! Ako, Tansing. Sa'yo, nakikong sabdon. Hilong dia samboy! Ihatag ko na lang ko, be. Be, kilatan na lang ako. Bisag ipakapin pa ka. Hotdon niya ko na lang ko. Ay, pag magbudbud ka, samboy! Ay, nagbudbud niya bitaw ka. Aliguro na! Oy! Ayaw! Ayaw na pala, Tansing! Uy! Ano gon kayo? Wala na magawas na si Sir Win, pare. Gawas na. Siya nagkali siya eh. Wala. Pin. Wala. Rani. Mapataas na Mata si Sir Win. Ang Kulba sa Visayas Connection. Bob? Win! Imo na bang gipangutana si Franny? Unsay ilang mga kinaham sa ilang kinabuhi? O ba na akong lasulti, Win? Unsa ba may imong gihuwa, Bob? Lakaw na. Handa madaan. Maikog ta nila ni Franny o ni Franny mismo. Excuse me ninyo, Franny, ha? Okay na, Bob. Sa balkon ta ninyo, Franny. Grabe ka mga nindot si mo mga langgam, Win. Okay ba lang nimo nga Win sab ang akong itawag nimo? Basta dili lang los. Kay malos-los tada, Franny. Oh, lingkod mo, Franny. Mga koleksyon ni Franny. Gikan pa sa akong amahan. Mausab ang akong hobby. Wow ka. Ganahan kog mga wild birds. Basta mga wild. Mga bitin. Siguro kung wa pa mo makakita sa akong mga bitin. Baboy ihas, mga buaya o uban pa. So, kita na kita sa personal. Maayo ning mahibaw ka, Franny.
Pilian kaayo ko nga makighimamat og mga tao. Pero ikaw usa ka inihap lang nako sa akong gusto nga makakita nako sa personal. Tugod kay layhan kayo ko anang magpa-expose ko og mga tao. Gusto nako sikreto og labaw sa tanan. Kutubra sila sa akong ngan og dili makakita nako sa personal. Pero ikaw, Franny, espesyal ka nako. Nakikita gyud ko nimo sa personal. Kay ngano? Kay ngano, Franny? Mipahit ka sa tao nga dako kayo og sa nga rin nako. Imong gipahit ang tao nga arang yung dakuag sa nako, Franny. Sa dihang nagpahatod ka rayon og filler nako nga mutapon kag sandig nga rin ako, wa nako magduha-duha nga dawaton ka. Oh, salamat, Win. Pero mahimo ba nga akong mahibaw-an kinsa ning tawhana nga imong gipasabot nga dako og sa nimo? Ang imong amo, God! Imong amo! Oh, kinsa? Klaro, Win, klaro. Kay wa na ko'y laing amo gawas nimo, Win. Kagahi ni mong kalabira, oy! Oh, Si Victor! Si Victor! Nganong nang hupaw ka, Franny? nakadugo ay mong kamot. Ang magdugo yun! Bildugod na lamisa ang gibunan ni akong kamot, Franny! Pero gamay raman, wa ni makaabot sa akong tinae. Franny, ingon gyud ko niini. Bisan ako dili makasabot ning akong utok. Mukalit lang bitaw, Franny, mukalit lang. Dili ko makapugong. Malimot ko sa kalibutan. Usaragay mo'y akong mainumduman. Kay magtuo man ko sa kong kaugalingon nga kublan ko, Franny. Pero dili oy. Kaya tanaawa ragudik akong kamot, oh. Nakakita ka? Nasamad man. Dili ba, Franny? Franny! Unsay sa ni Victor, Win? Gitawgan ko og market anang tawhana. Dakong area sa market, Franny. Gihakop ni Victor og diriyot na kumahimong makililimos ni adtong higayon na, Franny. Win! Oh. Bob! Ready na? Oh. Uy. Andam na kuno ang pamahaw. Pala, aron magkakaon na mo. Ano mo, boss? Kaubuya din ni mo, Win. Uy! Oh. Maingon ka ta ini karon kunwa pa mo. Dili ba? Bob? Kayo ang aking boss.
Sige, ato na ko. Okay. Asa may muna ka ron? Daghan kong mga lakaw. Duha sa buntag og tulo na sa hapon hangtod sa gabi. Muni usas akong problema, Victor. Wa na si Ayaw nang hisguti batong tawhana. Ay maulagi! Kinsa may mapakuyog-kuyugon ako! Naginahalan kong baligod! Ay daghan sa tong security! Makapili ka nila! Pulos sila mga baing laki! Ayokong matinihian na nila! Kaya ang akong kikinahaglan, baog sama sa basurero! May kalidad! Ha? Sa kapag-upagani niya, may gipakita na siya kung unsa iyang kalidad. Ang imo man na nasaksihan. Suma, di unsa ka niya pagluwas. Sawa pa ka na mahitabo, ang diligid angay makalimtan mga pagluwas sa basurero sa atong anak. Ingon ni anang ako gikinahanglan. Ayaw ko tagiglain. Kung dili ang basurero, aw, bisan parehas ng kalidad sa basurero. Asa mga matakitag sama sa basurero? Maglisod kita sa pagpangitag sama sa basurero. Ang problema na nani mo. Aw, gusto ka magkamay dautan nga may tabon ako. Aw, pasagdi na lang ko. Papay man utak ko. Ha? Aw, bahala na lang ko. Pasagdi lang una. Ay, pangitaan ito pagi. Basta feeling safe kaayo ko. Kung ang basurero mo'y ako. Ay, sige. Aral ko. Nana ba na siya? Dali hara. Nasa boss. Nagkuwat ako. Liliyon ako siya. Kalingin sa iya mga bukton. Ang iyang dughan. Busok. Guwapo. Kayo. Kinsa pa'y mo ingon nga basurero ba din ang tawhana? Oh, kanindot ka. Pisil-pisilon sa iya mga buktol. Kanindot kumutong sa iyang dughan. Gusto na ako. Makita na ako nga magparugses akong atubangan nga hubo o guway tapis ang iyong kalawas. No? Isa imong gitanaw sa ubos? Ang imong amahan. Tungod kay diligan ako kapungan ang pagpasalamat sa Ginoo. Nagyatagan kong bana nga maong imong amahan. Katalawag ko sa itong kahimdag karon Emeline, ha? Tungod kini sa paningkamot ni Victor. Kung dili patungod sa imong amahan, unsa kaya itong kahimtang karon? Malakaw ka na? Ha? Maligo na ko kay may lakaw sab ko, Emeline. Unsa pa man kahit ako mapanidaan sa akong inahan. Nagtuo siya kung ako makasabot sa iyang ipakitang mga lihok. May hilom siyang nagustuhan. Mao kanay akong napanidaan ni Mama Roda. Pas siyang dagat sa sakinan, Biloy. Oh, sir. Mabiyaan ni sa aeroplano para Davao. Oh, sir. Chris. Sir? Duha kita kadlaw sa Davao. Duha sabta kadlaw sa Kayan. Human sa upat kadlaw. Mamauli na tayo niya. Oo, sir. Nagagad ko nimo. Apit na mahuman ang imong klinika sa basura, ha? Nabusog ba mo, Franny? Kisa'y mga ngan aning duha? Nilson og Tirso, Win. Nindot sa mning mga bata, Franny? Mayo ni sila, Win. Sinaligan ako ni sila sa dito pa ko ni Victor. Dagan silang nahibawaan kung unsa si Victor.
intoy, kung magbinuutan lakamuhan akon, bulahan kayo mo na ako. Hanto din dapita. May mga dagko, mga halwas, mga langga, magituyo pagmuntar nga kalupad-luparan sab sa mga wild birds, Win. Oh, Franny. Gituyo na ko ni. Kay kung doon na ganit ko'y kahiubsan, ali ko din mo dangop. Aron ihuwad na ko din ang tanan na kong kahiubos. Time pa. Oh, ngano, Win? Tanawa. Nakakita mo? Oh, kadagko sa mga bitin. Klase-klase mga dagkong bitin. Mahal kayo ng mga serpentiha, Franny. Kamura ba mga Cebuano? Minus kayong makakita o mga klase-klaseng bitin. Pero kaming mga Litenyo, nakakita na. Pero wa pa mo makakita sa hari-hari sa mga bitin. Ha? Kami nakakita na. Amo paganing gikauban. Franny. Si Victor. Niya na kita, Franny. Niya na ta. Tanawan ninyo ang ubos. Kung sa'y inyo nakita. Oh, wa may nakita, Win. Tungod kay sa bag-o pa, dili nimo sila maklaro. Tungod kay ang ilang mga kolor may uyon-uyon man sa tubig ug sa mga dapit nga ilang gipuy-an. Mga buaya sila, Franny. Magkaingon ka tingali. Nga puno-puno lang sa adorno kung talan-aon ang ako mga buaya diha sa ubos, Franny. Apan, dili, Franny. Tungod kay may dako silang buluhaton alang nako. Tungod nila. Bation ako ang dili hitupngan nga kalipay. Tungod kay ilang ikahatag nako ang makatagbong kahupay sa bation nakong kapungot. O gusto kong musaksi ka mo, Franny. Oh. Kung unsaon ko nila paghatag o kalipay. Nakakita na ba ka mo og tao nga ilugan pagkunis-kunis sa akong mga buaya? Sherwin. Oh. Ingon ka, Winlay, imong itawag nako. Nganong nag-Sherwin ka man lagi. Okay, Franny. Saksihin ninyo ang tao nga akong ipakaon sa mga binuhi kong mga buaya. Bob! Dadala sa kare! Ayaw. Pero itaw mo na ako. Itambog na siya ngadto sa akong mga buaya! Bos, Sherwin, bos, pero itaw na mo siya. Ayaw, itaw mo, itambog na bos. Adto pangayog pasaylos sa akong mga buaya, June. Itambog na! See? Oh. Karyotra kayo. Wak na.
dugo na lang ang atong makita. Og ang akong mga buaya nagpuyo na sab. Gawas sa mga karne sa mga manok o sa mga baboy nga gituyo ko pagbuhi. Aron mo'y akong ipakaon sa akong mga buaya. Ang labing espesyal nilang karne, mao ang karne sa tao nga mga traidor ug naghatag permi nako og migraine, Rani. Kadtong bag-ong gihabhab sa akong mga buaya, naghatag kato og labad sa akong karon. Hain naman siya. Naana siya sa tagsa-tagsa sa mga tiyan sa akong mga buaya, Franny. Wako'y pasayloon kung magpabadlong nako o maghatag og problema nako. Kay ilaw ko gyud siya sa akong mga buaya. Bisan kinsa ninyo, Rani. Oh! Bisan kinsa ninyo. Ipahabhab nako sa akong mga buaya. Kun masipyat mo nako. Ubay-ubay pa kitag istoryahan, Franny. Kuyugi ko ninyo sa labing paborito yun nakong lugar. Abi ni mo, Franny. Permi lang kong mahimuot sa mga hingtungdan. Tungod kay say gayon nga dadon ko sila sa pagpanuroy dinhi sa kong farm. Makapanglingo-lingo sila sa ilang magkita. Dali mo, Franny. Halita, dali. Silang tanan mag-ilugay sa pagdaig ni Sherwin. Tugod sa akong pagkamahigugmaon sa kinayahan. Kining akong dapit, way makatupong sa katahom. Gipreserbar nako ang orihinal nga kinaiyahan, Franny. O kanang busay dihas unahan. Ang tubig, midagayday sa mga binuhat na ko mga sapa-sapa, lagbas, ngadto sa mga ektaryas ng mga kahumayan. O guban pa na ko mga prutasan sa ko mga kayutaan. Tana sa kong payag, Franny. Oh. Franny? Win. Oh. Naglingo-lingo ka? Sukad. Karon pa mi makakita og dapit nga labihan katahom, Win. Oh, Franny. Kinsay magtuo. Kinsay magduda. Kinsay maghuna-huna. Nga siya buboy, si Sherwin. Kinsay
tuo nga si Sherwin adunay laboratorio sa shabu. Humot palang gani ang bino. Lami na kayo. Tanlas na kayong dimdimon. Ingon nini ang gusto na kong matilawan kika ninyo, Franny. Nga mukugi ug maayo. Maayong laki sa trabaho. Kung palabuan pa ni mo, Franny, ang numero 1 pag-amping aron kanunay tinahian ang inyong mga baba nga dili masipyat sa paglitok pahin sa pagkatao. Ug labaw sa tanan, buutan ug andam magpakamatay tungod og alang nako. Iing na kung bakakon kon dili ka ba mabulahan ako, Franny? Kalami. Dimdimon. Igo dili haga ko gusto din niyo, Franny. Laming dimdimon tungod sa inyong kabuutan ngari nako. Kung mahimo mangutan ako, Will. Kung angayan akong tubagon, nganong dili man ka na ko tubagon, Franny. Shoot. Gusto na kong matandi kung kinsa ninyo ni Victor ang mas kulpa. Mao nga, niya nga akong pangutana. Nagisgot kag laboratory. Pila ka buok? Diha, karakoto, Franny. Off limit ka na diha. Nakasabot ko. Will. Salamat. Ayaw kayo, boss, Franny. Will. Ayaw kayo, boss. Wa ko'y katungod ng bati ni Ana, Win. Tungod kay imura ang katungod. Ang imurang mga mando ang matuman. Ang imurang mga sugo o gusto mo matuman. Ganahan ko ni mo, Franny! Murpa! Murpa! Ganahan yun ko ni mo! Milig-un na gato negosyo sa gayan, Chris. Sa mga biyahe ngayon ini, pasensya na kayo nga di kagyud makasud sa mga conference o naakalang sa gawas. Nakasabot ako sa trabaho, sir. Okay. Samot akong gibating pagdaig di mo na, Chris. Huwag taging daghang pangutana. Mag-obserbar ka lang o ang imurang mga mata ba o imong palikukon. Ida, believe ko di mo, na. Mga sutihan ka na ko, Chris, kung nasa nasabta. Ando na sabtas Davao. Human sa tugtuyo dinhiyas na kayan. Oo, sir. Oo. Kontrolado na ako mga dagkong rangko sa kapulisan, Franny. Korektado ko sa usa ka dagkong opisyal sa gobyerno nasyonal. May kaugalingon sila mga pahat sa akong paginabuhi. Dili sila makahimos pagduot nako. Kahit sa matag pangayo ang mga tawhanan ako. Dili na ako lang ayon. Kaya ako mandayon silang panghatagan. Huwag
Wa ka ba'y nasabtan? Nga musamot ko kalig-o ning pilag ka mga adlaw, Franny? Hapit na. Hapit na. Tagaan ka na kag clue. Hapit na. Nagdibal naman ganis lang karon. Franny boy, believe ko di mo samot kung nakasabot ka na ako. Ang national election win. Dool na ang eleksyon. Nawa ka na lagi. Wagid ko masipya itong dawa tayo di mo, Franny. Kaya hait kag utok. Yes, Franny! Yes! Usa ko sa nag-una nilang gipangayuan og tabang. Aron hayahay silang mudaog ning umaabot nga eleksyon. Na ay mga mayor. Na ay mga gobernador. Na ay mga kongresista. Ug doon na pa'y dako kayong posisyon sa gobyerno nasyonal nga miluwas sa dako niyang katungdanan kay mulansar pagka-senador. Usa siya, bye-bye. Bye-bye. O kaming mga drug lord, maoy kipaabot sa iyang paglansar. Basta makapahimuot ba ya tayo? Franny, makapahimuot ba ya ko? Makapahimuot ko! Naaday ko'y pangutana ni mo, Franny. Maayo gani kay wa ko malimot inida. Oh. Unsa ka na, Win? Humana ni. Happy-happy na mo, ha? Kamong tulo. Happy-happy na mo. Hibaw ko ninyo nga hangul o gutom kaayo mong mga unod sa mga babae. Kaya ako ay mga binuhi din nga layo na kayo ng mga dancers sa NBA. Magkakita mo nila, dili ka magtulang ang inyong laway. Oh, yes. Magbuwa-buwa yun ang inyong mga laway sa ilang pagkaanindot kayong mga lawas. Unsa imong ipangutana, Win? Nakadungog ko sa nga Chris. Oh. Kinsa man kini si Chris, Franny. Himnaning gitagay para nimo. Mahalo ning pinuha, Franny. Ang makainom ini kadturang parihas timo nga akong mauyunan. Dawatang baso. Oh. Salamat, Win. Lamitod kayo. Nangunay gigagtagay. Dili kay sa tanang higayon, magpasilbi o magpaalagad ko din niyo, Franny. Dunay sa mga higayon, espesyal higayon, nga silbihan ako ang espesyal na tao sa manimo. Chris? Unya, basurero? Nagsugod kuno kinig kasikat.
Umabdo siya sa akong uyab. Anak siya sa puyo sa akong uyab. Bata pa ang basurero adtong higayon nga nasakpan ko og ang iyang inaina sa iyang amahan sa akto gyud nga nagdaro-daro mig maayos iyang inaina. Ang nahitabo, nagsigasab ang mga mata sa bata nga basurero nga giluba nako ang iyang amahan. Hagbay ra untang nawagtang ng basurero sa kalibutan kung wa pa makadagag makatago. Mao nga bidako gyud ang basurero. Pero wala ko manganghang nga ikakita ko siya. Kay dunay higayon ni adto nga mibahad gyud siya nako nga magkita mi pag-usap. Ug niya na ang panahon ang dili gyud kapugngan ang ikabagat ko siya sa pinali niyang kinabuhi. Dili akuin ang iyang kinabuhi. Ang finali sa iyang kinabuhi. Siguroon kagud siyawin. Pero, diriyot ka madisgrasya. Tungod kay nakapabor siya. Pero nagpasabot naman ang panahon, Win. Kung siya pa'y giswerte, ako ang dimalas atong higayon. Pero niya pa man ko, buhi pa. Simple nga sumada. Naniguro ako sa tanang panahon og higayon. Unsay karakter nining moong basurero? Hambugiro gud kaayo. Nganong gitawag siya og basurero? Ngano? Tungod kay sa iyang paglayas-layas kay ako siyang gipangita, napunta siya sa labayanan og mga basura didto siya magtubo. Basurero lang. Basurero lang, pero sa akong pulso-pulso sa mga istorya nga akong nabati, pahididig maong basurero. Anam-anam na nga misikat. May hambog gani ang tao. Musikat gyud, Win. Posible ka nga ma-recruit na to kining basurero? Aw, siya na lang, Win. Exit na lang ko. Mag-uma na lang ko. Oh, unsa may black and white na to ini, Win. Ronnie, hindi kumidyahan nanti ka. Kumidya lang. May mong magplastikay mi si Victor kung magkatubangay ming duha. Pero kaaway yun na ko si Victor. Kay kaaway na to si Victor. Busa tanang tao sabdi Victor. Atong kaaway. Alhami ng kwartuhan. Ihalag ka sa mga sofa nga naa sa labi. Na ay mag-close in sa mga kauban nato sa organisasyon. Ipon lang nila, Chris. Ako lang may boss kong kukuling, sir. Sige, nasod ako. Okay. Chris, nataas-taas ang diskusyon sa sud. Ano na mo mga suggestions? Wa magsilbi.
O nahog nga dili epektibo. Anugon ka ding Davao. Pero tungod sa mayor din di yun maka-operate ang atong livelihood. Tungod sa mayor din sa Davao, labihan pagsik sa mayor din sa Davao. Isog kayo. Musokol patay. Sa tibuok asosasyon sa nagkalanlaing pamilya, kinirang pamilya nga imong gibiyaan ang nahimo karong problema sa tanan. Kining pamilya ni Victor, labad sa among uho. Bukog sa among tutunan kini si Victor. Kay mga tanang ka og ano, Franny? Ipuhalan ko niya sa akong hakog. Kung hakog man ko, mas hakog pa siyang PI. Animal na siyang dako. Iskedulan no niya nato siya kung unsaon nato siya pag-ihaw si Victor. Iskedulan nato sila. Franny. Oh. Muna ko rin yung tulo, ha? Franny? No. Yan na sila. Serso ka, no? Oo, boss. Ikaw? Nelson, boss. Mahurot ka ninyo? Tagsa mo na, Franny. Pagsabot mo, kinsay gusto ninyo anang tulo. Hi, girls! Kita mo? Lupig ang mga barog sa mga NBA dancers. Nawak pa imo. Nga imo ng matok. Dagan pa imo nga. Lubot pa imo. Nga lupig pa ang lubot sa kabayong mula. Ala, sige. Pangusa na ninyo ang murag tubo. Tupsi na ninyo, Mayo. Inyo ring dapita, Franny. Bisag mag-unsa pa mo dinhi. Bisag maghubo pa mo dinhi. Way manghilabot dinhi. Kay kamukamo dinhi. Ang tanan ninyong gikinahanglan, Franny. Wala problema. Oh, lamingon ko kamo din sa kalipay. Una mo na ko isugang sa inyong trabaho, Franny. Oh, lawang mga chicks. Isigang mga mata nga nakakita sa Cebu. Sige, mga babae. Suyop mo sa matod pa nila. Aso sa utot sa baboy. Sige. Hayan mo mga gamit, Terso. Andaman na ninyo, Wilson. Kaya na, Franny. Oh. Hay may inyo ini. Wala pili, Franny. Okay, wala. Bika na. Tuyok-tuyok no mughinay. Unya, daang sayaw nga kanang magbaud-baud ang inyong lubot ug hawak. Salamat, Boss Franny, oh. Patulos na sa imong giingon. Wang baon ka rin lawas ka lami. Ikaw
tan-awan, oy. Unsa na kahakon, matilawan ka na nako. Sugdi na niyo suyop, Nilson, Tirso. Girls, paghubo mong tanan. Kalami na ko, bulas na. Grabe mga lawas ni mga babayhana. Oy! Tara, Chris. May sabi noon kayong pagkada sa mayor kinin Davao. Limpyo o safety sab ang maong syudad. Napili kining Davao kausa sa mga nagunang safety nga syudad sa kalibutan, Chris. Chris? Eloy. Lugar kita sa kanan, be. Murag ba ikaw kayo na? Sukad pa dito sa hotel di ganiha, hangtod sa atong pagkanaog sa hotel, hangtod na sa atong pagbiya sa hotel, nagdaga na lang kining atong sakyanan, wakagit inyog-tinyog liya, Chris. Laom ta kayo gihuna-huna. O sa may imong gihuna-huna, Chris, ha? Gipahunong na ako kining sakyanan, armotingog ka na. Ako kinaina di mo na. Unsa man day unta ang negosyo nga inyong ibutang din sa Davao, Sir Victor? Nabantog ang mayor din sa Davao sa pagkamabination. Nabantog ang mayor sa iyang pagkadisiplinado sa tanang taga Davao. Kilimpyuhan niya kining Davao sa mga kriminalidad. Diretso ako sa pagutana. Unsa man lagi palihog ang inyong negosyo? Nga giabot man kamo og panagana sa mayor. Di man sa dautan ang atong livelihood at dadun og pasudlo nato dinhi sa Davao. Apan nga nung gibati man kamo og panagana og pagduha-duha. Kung musugot o dili ba ang maong mayor? Unsa man gid kining gitawag ninyo og livelihood, Sir Victor? Diyay. Mao ka na imong gihuna-una. Mao ba ka na hinungdan nga nung wak ka magtingog-tingog? Bueno, niyang hinungdan, Chris. Kana tungod kay dili gusto nga may kompetensya ang mayor dinhi sa Davao. Ang negosyo nga atong i-put up dinhi sa Davao, mo kompetensya sa negosyo sa mayor. Bisan tuod kung free enterprise kining atong nason, kung bakit ang negosyo ang atong hisgutan, ayaw i-apil ka ng tawhana nga mo tahod o free enterprise tungod kay ang iyahagyod o kinahanglan way musagol kay kung sa Surigaunon pa ang musagoy buak ang bagoy-bagoy. Sa mga tagaw pa, imbahin mo ang taong yan. Mga kalimtan lang na ako ng Davao. Pero kidumtan niya ang kriminalidad. Kaaway niya ang mga kriminal. Kaaway niya ang korupsyon. Labaw sa tanan. Kaaway niya ang drogas. Kalimtan na nato kining atong istoryahan, Chris. Naglangan-langan o nag-usik-usik lang kining panahon ako. Huwag ayo. Larga, Eloy! Kalimtan rin Davao. Total, dako ang Pilipinas nga atong kahulgan sa atong livelihood. Abi na kog doon na kay numero niya. Wa, Samboy. Ayaw siya sultihi ha. Nga ako may hatag sa numero niya. Diya ni mo, doktora. Ayaw ka bala ka. Ako'y mahibaw. Okay, doktora. Oh, salamat, Samboy. Okay, doktora. Tuwa siya sa kanan. Ug
Tawgo ni si Chris. Naibaw ko. Isakitan ka. Nakabati ka og nakakita. Nga nangayo ang doktora og numero sa cellphone ni Chris. Naibaw man ko. Ug asa ko kutob. Bisangko naman ko. Dili na ko makapadayon kay di ramang gyud ko kutob. Naibaw man ko sa kong limitasyon. Pero ang pagbati samboy, wa man ay limit. Ang pagkikugman ni mo nga to sa katao, wa na'y limitasyon. Kay mahimo man siya ni mo ikugmaon. O padayon ka mahikugman niya sa hilom. Luoy kay ka. Ibaw man ko. Nga makaluluoy kay ko. Sige lang, God. Wa may bayad nga may kugma og tao nga parehas ni Chris. Ay. Maulay noon na ako naani. Naningkamot ko nga mawagtang na akong pagkatumboy. Nahimo na hino akong babae na gyud. Isakit na noon ko. Balik pagkatumboy. Di na ko eh. Nakaling kawasan noon ko atong kalbaryo na ako. Mabalik pag yung kugsod. Hello? Ikatulo na nina akong panawag nimo. Karon ka pa patubag. Doktora? Ako. Doon na po ko si kaso. Mahigi kasulti si Sir Victor o dili na ako kabiyaan. O unsa may akong ikalagad nimo? Nanawag ka man? Wa lang. Nanawag lang. Doon na po kayo buhaton. Doktora, Nanawag sige. ko nimo kay gimingaw ko. Gimingaw ko, Chris. Gimingaw ko sa imong pagkahilomon. Gimingaw ko sa imong batasan nga lisod sabton. Bitaw, oy. Gusto kong trabaho sa dakong klinika. Napurma na kini. Maayo unta ko mamauli naman si Papa Victor. Aron na imong makita og naibawan ko nga malipay ka cute. Chris? Hello? Chris? Tanawa rakot? O si batasan ni tawhana? Nagsige kong istorya pero gi-off na di ang iyang cellphone. Huh? Way batasan! Way batasan! Roda! Wa pa day mo ba humandiha sa inyong toyo? Magdugay pa mo diha? Mumalig mo si kayan karong hapon. Ugma namin diha sa ato. Kano mo di? Mao gani untang akong gusto nga karon mo mamauli diri. Oh! Anong didalian ka man kayo? Pero sige lang. Agwat akon ko lang una diri. Hoy, may nahita mo ba diha? Na ang basurero? Oo, di diha si Chris. Kano man? Doon ako tayo ipatrabaho niya diri. Sa problema na? Sobra pa sa problema, Victor. Serious? Sobra pa sa serious. Nagkinahanglan ako sa basurero. Ay, paabutan na lang lagi may ugma. Mamaulit na may diha ugma. Bye. Chris, may problema si Ma'am Roda? Doon na. Kinahanglan makaulit na ta ugma sa ato. May mong mahibawaan kung unsay problema, sir? O kung mahibaw kung doon sa problema. Pero matod pa ni Roda, serious kayo ang mga problema. Mitugba na kita, Chris. May ihangyo ko di mo, sir. Sa karan. Human ko ikaw matod sa inyong mansyon. Huwag unta ko sa basura. Okay ra. Magsulti o man, Miss Roda. Kung wala mong istorya bahin sa mong problema, ipatawag na tayo ka. Salamat, sir. Makalakaw ka na, Chris. Tawagon ka rin ako. Salamat, sir. Sorry. Wa ko ikaw masugat sa airport. Dili maayo pa rin ako maglakaw-lakaw din yung panahon na.
Dili maayo pa rin ako maglakaw-lakaw. Nagtani apa kini problema ha. Kumusta inyo lakaw? Ay, hindi yun kasudula ng Davao. Lisod yun kayo. Anyway, daghan pa kayo mga lugar nga atong huwaranan sa livelihood. Kainan bitaw mo na ako nga lisod lagi ng Davao? May sa problema. Ay gitago-taguan ko ni Benny. Benny? Gitagan ako siya chance. Kaya niingon siya nga tingban lang ko niya bayad. Pero ang animal, wag yun mo bayad. O ba pa yun nagsuko? O gibaharan pa kus animal nga patyon ko niya? Kapit ako nagtiaw-tiaw lang siya. Pero gitinungod yun ko. Ay nga naman niya eh. O sabi niya gibuhat? Ay, tunwa pa ko makahapa sa suot sa akong gisakyan. Patay na unta ko. Tanawar ko sa ubos ang puwang nga sakyanan. Grabing pagkagubal sa luyo. Girak-rak ka na ang sakyanan! Ayaw na. Makamao kong muabli sa pultahan ng sasakyanan. Tubaga ko na kini akong pangutanan nimo. Bastos kay Reza! Doktora. Bastos ka! Wakay batasan!